Ya fakir bisa kisah please. Terjatuh pakai gitu, bisa bu. Contoh dong, sakit dong. Tentang contoh kayak di tay coba nih. I love you hinay hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami I love you hinay hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Ang may goro tunay Bikanay goro tunay Tamo sunay silya Ang may goro tunay Bikanay goro tunay Tamo sunay silya I love you, pinili ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Taglay bisa, segala toksina Ngunit kayang buwan bayan sa toksina Ya fakir please. Ya fakir. Taglay bisa, segala toksina Halikayang buwan sa toksina Kahamahaya ang siliya, palang tumasi Sama jaya ang siliya, palang tumasi I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Ang liboro tunay Bikanay boro tunay Tamo sunay iya Ang liboro tunay Bikanay boro tunay Tamo sunay iya I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Ya Pak bisa konsumen sekarang senang pada. Ya Pak bisa. Bukan tahu kan kaki soto. Langsung hasil bahaya bukan ya. Masalah lagi ya tuh. Bisa sekali kamu ya. Yang pertama dibini hawak laya Yang nani may kumani na soraya Yang pertama dibini hawak laya Yang nani may kumani na soraya Bumatay mo takakanono asin na kuke O salimatay no paya Bumatay mo takakanono asin na kuke O salimatay no paya I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Ang liboro tunay Bikanay boro tunay Tamo sunay silya Ang liboro tunay Bikanay boro tunay Tamo sunay silya I love you, hinay ano sa mami Kapino ang lugar kay mami Ya Pak Asep Firmita toh.